Children of God, mga anak sa Diyos. Bago lang nakabisita ko dito sa St. Thomas Mount sa Chennai, India. Usa ka dapit nga adunay dako kay nga kahulugan alang sa mga Kristiyanos dito sa India. Dito giingon sa tradisyon nga si Santo Tomas Apostol nagwali og nagserbisyo sulod sa daghang tuig. Kasagaran atong mahinumduman si Santo Tomas isip ang apostol nga nagduha-duha sa pagkabanhaw ni Kristo. Apan ang iyang kinabuhi, wala matapos sa pagduha-duha. Human sa Pentecostes, si Santo Tomas Apostol nahimo di ay nga maisugon nga misyonero nga miadto hangtod sa India aron sa pagsangyaw sa maayong balita. Gituuhan nga nakatukod siya og daghan nga mga Kristiyanong komunidad didto labi na sa rehiyon sa Kerala. Hangtod karon ang mga Kristiyanos sa India, proud kay sila sa ilang pagtuo nga si Santo Tomas Apostol mismo mo'y nagdala sa ebanghelyo sa ilang yuta. Sumala sa tradisyon, si Santo Tomas namatay isip martir sa Chennai sa dihang lansak siya sa bangkaw sa mga misupak sa iyang pagwali. Ang dapit diin siya namatay, nahimong usa ka sagrado kay nga lugar sa pilgrimage. Ang kinabuhi ni Santo Tomas nagpahinumdom nato nga ang usa ka tawo nga kaniadto maduhdad-dudahon, nahimo dayeng usa ka maisugon nga saksi ni Kristo. Ang ebanghelyo karong adlaw atong makita si Tomas nga wala mo tuod dayon sa balita sa ubang mga apostoles mahitungod sa pagkabanhaw ni Jesus. Gusto niya nga makita og mahikap mismo ang mga samad ni Jesus. Wala siya hukmi ni Jesus tungod sa iyang pagduha-duha. Hinuon, giduol siya ni Jesus og gitabangan nga mutubo sa pagtuo. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang pagduha-duha mahimong dalan usab sa pagtuo kon kini madala ngadto kang Kristo. Si Tomas Apostol usahay gitawag nga doubting Thomas. Apan dili kini ang kinatibuk-an o complete picture sa iyang nahimong kinabuhi. Ang iyang pagduha-duha wala magpalayo kaniya gikan sa komunidad sa mga apostoles. Nagpabilin siya uban kanila bisan adunay mga pangutana sa iyang hunahuna. Mao kini ang nakahatag kaniya sa higayon nga masugatan pag-usab ang nabanhaw nga Ginoo. Mingon si Tomas, unless I see the mark of the nails in his hands and put my finger into the nail marks and put my hand into his side, I will not believe. John 20:25. Sa binisaya nga hubad, kung dili ko makita ang mga samad sa lansang sa iyang mga kamot, ug dili ko mahikap ang iyang kilid, dili ako mutuo. Daghan usab kanato ang adunay mga pagduha-duha o pangutana bahin sa pagtuo. Dili sala ang pagpangutana. Ang importante mao nga dili ta mohunong sa pagpangita sa kamatuoran o magpabilin kita diha sa komunidad sa simbahan. Usahay adunay mga trahedya, ay sakit o kalisod nga makapahimo kanato sa pagpangutana kon anaa ba gyud ang Dios. Adunay mga higayon nga murag daw hilom ang Dios. Sama kang Tomas, gitawag kita sa pagdala sa atong mga pangutana ngadto kang Hesus ug dili sa pagpalayo kaniya. Ang Ginoo dili mahadlok sa atong mga pangutana. Hinuon, gusto niya nga pinaagi niini mutubo pa ang atong pagtuo. Ang pagduha-duha mahimong dalan usab sa pagtuo kun kini mudala kanato ngadto kang Kristo. Ikaduhang punto, bulahan kadtong mutuo bisan wala makakita. Human gipakita ni Jesus ang iyang mga samad, mitubag si Tomas sa labing matahom nga pagpadayag sa tibuok ebanghelyo. Ang presensya ni Kristo igo na aron mapukaw ang iyang pagtuo.
Gikan sa pagduha-duha, miabot siya sa hingpit nga pagsalig. Nakaingon taon siya, Ginoo ko ug Diyos ko. Kini nga pagpadayag ni Tomas, Ginoo ko ug Diyos ko, mo'y sentro sa atong pagtuo isip mga Kristiyanos. Ginoo ko ug Diyos ko. Dili nato makita si Jesus pinaagi sa atong mga mata sama sa mga apostoles. Apan pinaagi sa simbahan, sa Eucharistia, ug sa pulong sa Dios atong masugatan ang nabanhaw nga Kristo matag adlaw. Ginoo ko ug Dios ko. Kitang tanan nga wala makakita kang Hesus sa pisikal nga paagi apan nagtuo kaniya gitawag nga bulahan. Ang pagtuo usa ka gasa nga kinahanglan atong ampingan ug palig-unon matag adlaw pinaagi sa pag-ampo og sa mga sakramento. Bulahan kadtong mutuo bisan wala makakita. Story time. Nay nangutanan nako, Father, nito ba si Martin Luther kang Santo Tomas Apostol? Ang tubag, yes. Si Martin Luther adunay dakong pagtahod kang Santo Tomas isip usa sa mga apostoles ni Kristo. Wala niya isalikway si Tomas o ang papel sa maong apostol diha sa ebanghelyo. Sa gani sa iyahang mga sinulat ug pagwali, gigamit ni Luther si Tomas isip ehemplo sa tao nga gikan sa pagduha-duha miabot sa pagtuo. Apan sama sa uban nga mga reformists, wala kaayo niya hatagi o gibug-aton ang mga tradisyon sa simbahan mahitungod sa pananglitan sa misyon ni Tomas sa India o sa pagpasidungog sa mga santos. Ang Katolikong simbahan, samtang nag-ilas nga adunay mga detalye sa tradisyon nga dili na direkta makita sa Biblia, nagpadayon sa pagtuo nga si Tomas miadto sa India sumala sa tradisyon sa simbahan. Alang sa mga Katoliko, ang mga santos sama ni Tomas, wala nato sila gisimba kundi atong gipasidunggan isip mga saksi ni Kristo. Ang tradisyon nga sama aning niadto si Tomas apostol sa India og didto namatay. Wala na ni gihatagan og gibug-aton sa mga protestante kay alang kanila sula eskriptura sapat na. Apan para sa mga Katoliko, ang pulong sa Dios wala lang naglangkob diha sa mga nahisulat sa balaang kasulatan. Ang pulong sa Dios nagpadayon diha sa mga tradisyon o panudlo sa simbahan. Ang kinabuhi sa mga santos, nagdaig ka nato sa pagsunod kang Hesus. Ang simbahan nagtudlo nga ang tradisyon o ang kasulatan magtinabangay sa pagpadayag sa kamatuuran sa pagtuo. Busa, ang kasaysayan ni Santo Tomas sa India, usa ka bililhon nga bahin sa kasaysayan o tradisyon sa simbahan. Hangtod karon, milyon ka mga Kristiyano sa India ang nagtanaw kang Tomas isip ilang amahan sa pagtuo. Children of God, mga anak sa Dios, tingali adunay mga pangutana o pagduha-duha sa atong kasing-kasing sama kang Tomas. Ayaw kahadlok sa pagdala niini ngadto kang Hesus. Pabilin sulod sa community sa simbahan. Padayon sa pag-ampo o pagpangita sa kamatuuran. Sama kang Tomas, hinaot nga makasulti usab kita matag adlaw. Ginoo ko ug Dios ko. Atong iampo nga ang ato unta nga pagtuo dili mapildi sa mga pagsulay. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, dinhi sa Vietnam. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.